tigbakay, sa virus naglikay. Di mumusabot ang virus mo sa mo. Daghan ang naapiktahan sa virus na walay hinungdan. Mga piyesta purting mingawa, wala pa'y misa. Kani ato kung dunay piyesta, mga tao purting lingawan. Dispiras ray dili iskuhan, aron misahan. Yes, daron may COVID kapait, ang kapilya ngit-ngit. Yes, daron may COVID kalaay. Why diskup, why tagay, why tigbakay, sa virus naglikay. Di mumusabot ang virus mo sa ko. Panahon unta sa Mayo, mga piyesta gikan sa uno. Inik abot sa pitsa 30, daghan ko kwarta. Tungod aning virus corona, naglisod yun akong pamilya. Driver unta ko ug bihayer ug entertainer. Yes, daron may COVID kapait, ang kapilya ngit-ngit. Yes, daron may COVID kalaay. Why diskup, why tagay, why tigbakay, sa virus naglikay. Di mumusabot ang virus mo sa mo. Yes, daron may COVID kapait, ang kapilya ngit-ngit. Yes, daron may COVID kalaay. Why diskup, why tagay, why tigbakay, sa virus naglikay. Di mumusabot ang virus mo sa mot. Yes, daron may COVID kapait, ang kapilya ngit-ngit. Yes, daron may COVID kalaay. Why diskup, why tagay, why tigbakay, sa virus naglikay. Di mumusabot ang virus mo sa mot. Yes, daron may COVID kapait, ang kapilya ngit-ngit. Yes, daron may COVID